Pre. Murag dako magika problema pre. Dako lagi kong problema pre. Sa problema. Ano problema ka pre? Kung asawa pre ba ang batasan? Ano pre? May palaging iro pre. Kabalo pa mo trapog lamisa. Akong asawa pre. Ambot na lang. Iuli naman tako na pre. Unya pre kanong di pare ko na si mapod. Iya mang ginikanan. Iuli na ko na pre. Gihatod na ko na siyang ginikanan pre. Ang iyang ginikanan pre masuko man niya. Nisaad yung ginikanan sa kuwa nga magbago na daw ang iyang anak. Kunya. Sus pagkakaron nga pila lang kaadlaw nagbago man tuod pero balik naman po ang kuan. Adi na magsilbi pre ba? Paminaw na ko. Murag ba? Okay, sige kung una-una pre, unsaon nako pag handle ani akong kaugalingon para mag-antos na ako akong asawa pre kay di man isugot og giuli. Pre, asa mong asawa ron? Ambot pre kay kanang pangutanaha pre, wa pod ko kabalo ana pre kay pag abot nako gikan sa trabaho pre, akong asawa wala na pod sa balay nya. Abre ang pultahan. Nya ang kusina, abre pod ang pultahan sa kusina nya. Ang mga plato wa na hugasan. Nya ang mga kuan pre hinalay wala na kuan walay ang mga pinilo nagkamuritsing lang ang agi lagi sa balay pre mo nang kanang pangutanan nimo pre ako di pud ko makatubag pre kay wa pud ko kabalo pre kay akong asawa ambot base nilaag na pud to Ako na pre, klotahon ako pre ay. Di na magsilbi pormente ko. Under kasi mong asawa pre, di na maayo pre ay. Ako nimo kulat na para mo matagang pud ba. Ayo palangga ay mong kuan ba asawa nimo kay maanad na pre. Di na magsilbi pre ay. Pormente ka under si mong asawa. Pre, tudloan di ka pre ha. Pag maabot imong asawa pre ana pre oh. Ikaw, asa man kagikan? Sabi din pre, pag abot pre. Bisa pag wala sa gibuhat nga mali, basta ma-under nimo siya. Wala na problema na pre. Ana pre ba oh? Asa man kagikan? Ngano si magaglaag? Sila kang gawas kaawas sa balay ba? Tukog ma-under ko nimo ha? Ana pag kuan dito pre para kuan ang babae pre ba kanang ma-under nimo bitaw sa pre. Nang mahadlok na si muha ba? Sige, ikaw daw pre. Unsa ang gato pre ngani on pre kanang ingani nga action pre kanang asa man kagikan? Ngano sige man kaglaag-laag? Bugas gawas kas balay di ka mananghid. Moabot ta wala ka dire? Inganaon pre? Tama ka na pre, natuwa pre. Good kayo mong gibuhat pre. Ang problema pre, wala pa akong asawa. Paabotay mo asawa dire pre. Pag abot kasabi largo, asa magagikan, asa magdagdagan na ba? I-apply ko to ng effective man kana. Effective na pre. Effective man kana. Bantay ka ha? Ang asawa nimo muhilom na ba? Muhilom gid na. Ay, mo gawas mo nang gibuhat sa mga asawa pre. Ay, gibuhat ako na pre. Mo gawas ang ikaw kanang baya asawa nimo ko na pre. Ay. Tinuod pre, himuon ko na. Mura nang itoy nga nagpadapin na ba tanaw niya pre. Pag mabuhat ko na pre, di na ko under sa akong asawa. Pagkita na bakla yung asawa no. Sukatan largo kasabi na yun. Kasabaan na yun. Kasabi largo. Wala naman sa gihimo nga mali. Ay na pagkagwan na basta ma-update mo sa. Basta kasabaan nimo. Pag mo istorya, banatin mo istorya. Barato ro istorya. Kana. Okay, bahala. Himuon ko na pre. Effective na ha. Effective ka na pre, magkimo nagigibuhat kung kasama taong asawa ron. Himuon ko na. Tapos bali ako naglaag ko. Tama na yung mga pre. Tama na. Kung makabaligid yung nga tama na yung mga pre. Pag istorya, pag gamay ng istorya. Kung under pa kayo mga asawa pre, wala unta ka dere ron no. Wala pa diri. Ay, nagtrabaho na ko ron. No, jud ay mo. Wala ikaw, napundok kag balay diri no. Tawa. Kung asawa man good ba? Pero pasalamat ko pre nga imo kong gitudluan na pre. Amo din na imong kwante diskarte sa imong asawa pre. Pag mo tingog gamay kasaba na pud. Kasabaan. Pag di ba kaya kulatahon. Kulatahon. Pre, pwede ginay ko sa nimong asawa pre. Kung musukol pa sa paa pre. Tanawa ko ron. Tanawa ang asawa ron. Asa ang asawa ron. Asa na asawa pre? Ibiyaan ko eh. Binuang man na imo pre. Pre, apratik la pre nara sa balay pero karon. Kuan nakaande naka pre pag kuan gamay musukol. Tagpa largo pre. Kana pre, bunan largo buhaton jud ko na kay para mag-uban na ta manglaag ta. Effective kina pre. Tanawa sa balay dito abot ko dito ra balay. Ano kadan pa ko dito pre. Basic ko ana imo pre ha kanang yaga-yaga ra na imo pre ba. Yaga ako. Pre tinud anay na ako kay mo na gibuhat akong asawa pre. Bitaw pre, abot ko kita imong asawa mo laag-laag. Wala na, makita no. Wala po. Lagi pa na ko. Mulag-laag, magawas ka mo tunob lang kag bisan sa gawas lang. Ko si mo pre. Ay, puspusan ang largo ba? Na may kuyaw nga bana, ikaw na pre. Ganahan ko maglakaw-lakaw ba kay maandiran ako kung bana bisag yaan pa nako. Sus, may problema. Ang mama pud supportive pud kayo kay inalabanan ko bisag awayon na kong gibhat. Laban ta kong mama. Tapre tinuod. Kana nindot kita pre. Tinuod. Ay, may hapon. Pre, nani mo asawa ba? Asa nang pagkagikan? Ali dire. Tubaga ko asa kagikan? Asa kagikan ba? Asa kagikan? Kana pre, para biyaan po kag asawa ba parihatan duha ba? Mayo na pre. Naunsa man ka? Di ka pre lagi ka. Kagikan ha? Asa na pud kagikan? Unsay gusto nimo? Iuli na pud sa imong iuli na pud ka sa imong ginikanan? Gusto nimo ikaduha na pud ka iripo? Dito na ba tagikan sa imong ginikanan? Gisultihan na ba ka nga bag-uni imong batasan, di ka magsigiglaag. Unsa nang style mo nga gikan ka sa trabaho niya wala ka dire? Ang mga plato diha wala pa nimo gihugasan. Siguro yun mo nang laag nimo? Kaysa magpuyo ka dire sa balay? Asa man ko gikan diha man ko. Unsa diha naman ko? Ganiha Diha ko sa pagsilingan no, diha ko. O lakon sa man ka diha?
Pati diha bawalan nimo. Diha ka na puyo? Diha ka nagkaon? Nilaan ko. O ganun nilaan ka? Kanya nga wala man ka nanangin. Kundo ning balay diri. Dapat mananghid ka na kay bana ha. Na. Tanan nila manangin panangiran O ka. natural. Iyak panang unsa pero panangin ako nga wala man ka diri. Kasi wala, muuli man ko. Ikaw magsigirag latagaw. Kasi maglatagaw, nagtrabaho ko gikan para na kay kanon. Ating makagawa ang plato nga. Asa? Wala ko nisulod ko diha ganiya. Ang balay pagtanan ako walay sirado. Wala ko ni sulod Walay diha. sirado meaning wala ka. Na kay ako na lang tanan pasangin na nimo, ako na lang tanan. Kinsa man ilain na puyo diri kita ra man duha. Malay ko ba? Kasi malay ko ba? Arrange ko na diha. Gi-arrange gyapon nga. Katag kay na gi-arrange nimo. Dura na tong gilaagan diha, diha ra silingan. Sa gusto nimo ibalik kag sige ni kanan na sa nimo. Kana pre, manati da pre. Mulakaw na ko pre. Kana magbulag jud mo ana. Dapat mananghid ka. Tanawon ka lang ka. Dili ka magsigikan. Wala akong gilingon, sa pangiran ako wala man ka diri. Kasi wala ko. Asawa ko nimo na ako permente diri. Asa man ka? Kung na ka ba? Hindi sa man ka. Sa giyon sa manay ka. Mo ano nang baba nimo ha? Hindi ba sakit kay ba? Basig. Ay batasang Tukuan anak ka ron. tawhana karon na. Ingon ka di ko nimo suklan niya karon magtonto na naman Hindi numpang sa na plan ka. langan. Gaan din naman ka. Kasalig-salig pa ang mama, waka nang munod Salig-salig. sa kuwan. Ikaw may nagpasalig-salig sa kasi yung mama nga magbago na ka. Hilaktik na dako ha. Mura kong ananaon. Paon ti karon. Sige, try. Talagot. Try. Sige. Barangay kita mag-abot ron. Barangay. Sige pa barangay ko nimo nga imo magsala. Kung sagpa ha. Kung sagpa ha. Ayoko kandera. Ayoko Sa lalaki ka ha. Ano man di ay? Unsa may gusto nimo di ay ha? Kusion ti ka? Asa magkakatunan ng kusik-kusik imong giban? Kusion ti ka, sagpaon ti ka? Asa magkakatunan na? Ka Jimmy, gituluan kong Jimmy. Kay para daw dili mander sa asawa. O kung Jimmy pagkuyo ka. Kau, kuyo ka si Jimmy dito. Kamoy pag-ipon dito kay sa iya makamutuman. Kau, nakaw. Tino na Jim? Napay Jimmy diha wala na. Taas-taasan ako nimog tingog, bawal may gusto mo. Kusion ti ka? Ha? Asa kasi yun? Kusion ti ka? Asa magkakita ng kusik-kusik? Sagpaon ti ka? Tanawa, asa ang asawang Jimmy ron? Sawang Jimmy. Awa, Kung man gitulo ni Jimmy sa ko para dili mander sa asawa. among pag-uban ni Jimmy dito kau. Kau, iba ni siya. Ibiyaan siya kasi sige pangulata, si pangusi. Para na trabaho ni mo karon. Gitudluan ka na para biyaan puti ka. Kung na yung gusto. Tanawa, asa si Jimmy ron diya. Pangita si Jimmy. Jim! Ano pa ba karon dali? Ipa, kung na ka na, gipawa-away rata na. Jim? Ngayon, dudu na sa imong man para biyaan ti ka. Kung na yung gusto kay para mapariya kasi ang asawa. Ano karon? Napalay asawa wala naman. Baka si mama wala ka sagpas ako, wala ka kusi. Ikaw na noon. Kung ipaabot nimo sa point nga ikaw na pud akong biyaan. Karon gibat di na ko magduwa-duwa. Biyaan na gyud ti ka. Kamoy pagkuyog ni Jimmy dito. Pagkuyog mo Jimmy dito gibat. Ako nang tuman. Hey. Oh, dito. Sorry Grace ba? Hey.